Manan. So sa ka. that never ends. Girl, Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Benji. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, You and I. RMN Drama presents Handumanan. So sa ka awit. Ano pa da sayang kaagi karon? Mo kaning usa ka lalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Benji. Recorded by X Thunder Gaming. Benji! Tabang! Benji! Ano? Dugo ka? Tara ako sa ospital. Karoon na. Magdali! I am sorry to say, pero nakuhaan si Mrs. Unsa dok? Og na ay possibility nga maglisod na siyang pagmabdos og balik. Especially kay ikaduha naman dining higayon nga makuhaan siya. Pero that's only a possibility. Nagyapon siya'y chance nga mumabdos. Dok. Benji, unsa pa? Dili ko. Dili ko gusto. Kitingali bumaptos na sa dunya ko. Oh, di ba ka na? Di ba gusto mong tawag baby? Anya ko na, ana. Makuhaan na sad ko. Gikampoy na ko mula suwa. Kaduhan ako makuhai. Dili na ko gusto masakitan pa. Ganina ram na si tawag si ngayon mong asawa ba? Ano kay planong tumago na? Wabay. Sagdi na na. Bay. Ganina na ako napaabot ni mo. Dili pa ka matubag sa akong mga tawag. Ang gikaboy ko. Gano'n daw akong mupahoy. Benji, sa may nahitabo ni mo. Dili man kayo ani sa una. Sa una, magpahibawgit ka na ako kung asa ka mo adto. Unya wa gid mahitabo. Nga ni uli kang hubog. Pero karon, wa pa ka nagpahibaw na ako kung asa ka. Unya gi uli pagid ko nimong hubog karon. Tuog na ko. Benji, asawa ko nimo. Ayaw kalimot ana. Huwag malimot na asawa, tika. Ikaw mo'y nalimot sa imong obligasyon isip akong asawa. Benji, Mura na kong taw-taw din isbay. Sud gawas lang ka, tungod sa imong trabaho. Pero inigabot din mo, di ka rin kang makikstorya na ko. Benji, Mapasagdi ko, kung maglingaw-lingaw ko. Mura ni paagi na ko, aron di maghuna-huna sa akong kahiubos ni mo. Benji.
Han, di ba day off ni mo ron? Oh, Gusto ka manglaag ta? Tao-tao din sad nga, wa ta makapanglaag. di ba duty mo ka? Ni-file ko og leave. Na-realize na ko nga gusto ka. Dako ko pagkuwang nimo isip imong asawa. O gusto ko makabawi nimo. An, Sige na, kao na. Nakaluto na ko og breakfast, unya. Mangandam na tinig human. Aron makalakaw na ta, okay? Benji. I love you, hon. I love you, Sandan. Imingaw kay ko nimo. Gaming husat ko nimo. Sorry sa ako nabuhat, ha? Benji. Wa pa gyud. Negative man kay hapon, Han. Ay kagol. Di ba ningon mo ko nimo? Bisan po di ta magkaanak, okay ra. Daghang mga bata nga nagkinahanglan og ginikanan. Pwede tang magada. Kinsa man ron? Nakikipaabot ng bisita? Wa man, han. Dali, atong gawson. Recorded by X Thunder Gaming. Onse ato? Han, kinsa na? Oh. Vivian? Benji, ikaw cute. Sakto gid ay ang gihartag nga address nako. Nganong niya ka? Benji, panahon na nga masayod kas kamatuoran. May anak ka na ako. Og 8 years old na karon ang bata. Unsa? Ginoo ko. Pasensya na kaayo ko nakasamo ko ninyong managtiayon. Og salamat kaayo sa inyong pagpadayon nako sa inyong bahay. Unsa hitabo nga nagkaanak ta? Hubog kay katong panahon nga sige pataog uban-uban, Benji. Ulitaw pa kaato. Og wa pa mo magkaila ni Ann. Dunay nahitabo nato. Ug sa dihang nahibaw kong nagbunga gyud ay ang nahitabo nato. Nauwaw kay ko. Tungod kinahibaw kong uway kita. Ug wa ka makagusto nako. Maong ni-decide ko nga wa na magpakita ninyo og sa ubang mga barkada tungod kay nauwaw kaayo ko. Unya, anong karon pa magpakita? Tungod kay nagtuo kong kaya na ako ang mag-inusara og buhi sa atong anak. Pero Benji, dili na ako kaya. Nagkadako iyang edad. Nagkadaghan ang iyang needs. Mao nakahuna-huna ko nga pangitaon ka. Vivian, dili ko na nakasayon tanan na kong nahibawan karon. Una ko mo dawat nga ako ng anak. Kinahanglang mapamatud-ano na nako. Nakasabot ko, Benji. Og adto na ko. Salamat kaayo. Han, Unsay plano nimo kung mapamatud-an gyud nimo nga imo siyang anak? wa ba ko may ba? Sagad kaayo ni alang nako, Benji. Wa ko magtakong nga may anak ka na isnangin. An, pasaylo ako. Maski ako, wa ko may bawan eh. Ayaw na ko biyaihan. Mahal kita ka. Ug asawa na tika.
Malabangan ra lagi ni nato. Sayang lang. Benji. Ikaw nga man. Kinuha ko. An! Honey! Huwag ako! Nganong ni Bea magkakalit dito sa ospital? Naibaw kung wa ko'y katungod nga gusto ko. Tungod kay dili pa takaila itong higayon na. Pero Benji, sakit lang dawaton. Sakit kaayo. An? O, sabay gusto ni mo buhaton ako. Gusto ko nga kuhaon ni mo ang bata. Og anihis yan nato. Unsa? Sa tinuod lang, Benji, mosunod na akong isulti ni mo. Gusto ko nga anhini mo ang bata. Kaya nagplano kong mularga sa gawas. Ha? Sa'yo kong nahimong inahan. Ug dungod anak, nakatuloy ang nahikaw ko aron matuman ko ang akong pangandoy. Ug ang bugtong paagi lang aron mapursu na ko siya karon. Mao nga anhan nimo ang atong anak. Isalig na ko sa nimo og ni Ann. Nahibaw ko nga inyo siyang mapadako og tarong. Vivian. Gusto ko ng mama. Ayaw ka bala ka. Mubalik raw niya to si mama ni mo, ha? Sa pagkakaroon, kaon-una. Gilutuan din kasi mong paboritong fried chicken, oh. Sige na, dali na. Lamini. Siyempre. Luto ko na ni Titaan. Okay. An, salamat ha. Salamat sa imong pagdawat sa akong anak din sa tong bahay. Sa tinuod lang. Lisod kayong dawaton pag-una. Pero karon nga, naila-ila na nako siya. Gaan akong buot sa bata. Og dili siya lisod ikog maon. An, Mahal kayo ti ka, Benji. Og andam kong mahalon po ng imong kagahapon. Bisan unsa pa na. salamat Han. Mahal sa kayo ka. Grabe sa ang pagsuway sa mong kaminyo. Pero wa dayon mi give up nga managtihalon. Di na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ko mga higalan kaagi ni Benji nga taga Cebu City. Uban sa awit nga kipangayo. Awit nga naglohan UNTI. Ang mga kaagi gibahatan na do sa radyo ni Jelly, Haka, ubos sa direksyon ni Priscilla Ragadas. Kamuusap mga higala o mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot so sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan so sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City.
O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw.